Hello guys, good morning. Naning buntaga guys. Nalingaw ko og kalingaw kog tukong aring daplin guys kay gatan-aw ko sa dagat. Nagkadako ang dagat guys, niabot na sa amo ang Panimalay. So ang hunahuna na ko ani guys, sagol aga akong gibati ani guys kay doon na po'y dagom doon na po'y signal or low pressure nga amo ang nabatian sa radyo guys. Mao na nga nagbantay dito sa dagat. Punos kahingawang ako ang gibati guys. So dire lang gyud ko sa gawas nagtukong ani guys, galantaw sa laod. Na marandong ko guys ug unsaon na ning among kahimtang aning dapita. Nakalahaw tay baka mi karong tuiga ani among pamudyo. Mao nga sagol-sagol akong gibati aning panahon na. Wala na matno ni guys nga ini din adlaw ako din adlaw na natawahan. So namalanding na pud ko guys, kahilako na pud ko. Upat niti, upat. Upat? Aw lima. Sus daghan na di ay. Daghan niti. Daghan mga birthday rin, 16. Mao ba? Nili. Gimana dulu? Sige na. Okay, thank you. Bili rin tayo, picture ka natin. Sana di-out na ta sa atong vlog doy. Doy. Karong tuiga doy.